Ay, makabanog matikas to'y. Nay, nagkapwa maya. Agmalmalam ka nga wan dito balay. Ay, napanak nagbirok iti basit a grinder. Sinursur ko dagiti pagtagilakwan ijay ilay. Naimbag ata da nakitak. Grinder tay? Grinder ti bawang kas kada sibuyas. Ah. Daytoy man na kita basit laeng portable. Ay, makagiling nga roday ta ka nagbasay. Makagiling. Adda kasto ni Dalia kaarubat Nakitak nga iso ti us-usaran na amang papino iti bawang. Day ta, tinagmalmalam mabinirok mau. Muna. Hindi pa ilakayat ko ti gumatang iti kastoy. Ah. Naimbag tada nakitak. Ay, makabanog nga rod ti agsapol. Nasakit ti sakak. Ay, anda pa ikatay kayat ko agatangan Ang jak na sa pulan. Ano man ang daytaan? Kay nga'y basit nga ice crusher. Adamot la portable lakas jay. Awan mo't nakita. Paggatangan nga taaya, iti kas jay. Ay, diyak mau. Ay, adu pa ati kayat ko agatangan. Jak mo no paggatangan iti kakas jay. Nasaan ka nga gatang-gatang ka saan ka matabak nang? Ay na, apay, dagiti lababak nang ay ati adda karbangan na gumatang iti kumkumpurmay. Adamot paggatang ko, di gumatang akmat iti kayat ko agatangan, Fidel. Ay, nagpintas matan tabado, Mari Roseng. Agternaw. Naggatangam dita. Ay na, impaw itay anak ko ijay abroad day to'y maray. Kastoy nga minti uso itabado. Agternaw. Ay, pimo daw kapay dita kulor tibadaw. Ay, sigod na po daw maray. Tama ay aywanan to'y kudil ko iti pagpapudaw alosyo. Na, adamot palpalang gwada. Nakasano, kanayon nga agpaw itjay anak ko ijay abroad iti pagpapudaw alosyon ko. Iso akimaro ti kinapudaw ko. Nagado ti pawpaw na. Padawatan nakman nga ron iti lotion mo, no kunam nga adaw. Impadawat ko na maray. Naudi ka mutan. Ismay, gumatangak man iti bawang kan sibuyas. Ismay, ada ka? Mabit lang, nana. Ay na, si Mangpet nga mintay order ko a sapatos iti online. Ha? Anya day ta apag-order am Ismay? Ay, apay akanayon asumangpet ti order mo dito store mo? Order ko iti online, nana. Nalaklak ka ngamin. Kan saan akon amabanog amapan gumatang ijay sentro. Ha? Ay, kasano day ta? Ay, isurunak man balasang ko? Ha? Ne, di yu pa'y amo ayat may papan iti day ta, nana. Ay, anyat amok di tangay. Jack nga rod amaw. Ala, yagyo ti cellphone nyo, ta isuro kayo, nana. Mabalinti kipad a cellphone? Ay, saan Tay touchscreen nana. Ay, awan mo't cellphone ko akasta. Ay, kasano nga rod ang maka-order kayo ngay? No awan touchscreen a cellphone nyo, nana. Awan Apay, saan mabalin nga i-orderan nak balasang ko? Mabalin latamot nana. Anyat orderin nyo ta i-search tayo. Ay, sige man, balasang ko. Ay, adukat, ti kayat ko nga orderan. Darya, ada umaw-awag iti silpon mau. Ay, sung bata madla kay. Tanay, ang tigdigo sak. Hello? Hello, tata. Ayan ni Nana Daria. Magdigdigaws. Apay aya. Pakibagayon tuman, taumay dito istor ko. Taumay naalaan dagito order na. Si Mangpet nga minong.
Kanya nga order na balasang kao. Agduduma mo tata, adabado, chinelas, ken aklo. Ha? Sige tata, tadda gumatang. Pakibagayon ton. Bye. Sige, bye. Ay, wow! Wow na wow! Bagbagay ko to'y slipper ko kan to'y ternaw asan daw kan short pan ko. Mayat matlaang lakay. Kita, order mo iti online. Wan! Ha? Nalaklaka kan iwas banog. Huh? May sala nga order mo, sumangpat adagusan. Ayan yan. Ay, adumat gayam ti ma-order iti online. Jakmet ngamin amo iday. Kay, ingatang mo amin ng ti kwartam. Di ka nang ibati ti paggatang iti masida. Ay na, apay aya a problema ti masida. Kat nagaduan ateng iti arubayan. Sagpawan ta kumamit sagpaminsan iti ure basit akarnay. Weno fish. Kasjay. Ay na, bay-bay ampay ladagita. Tanay, adaw ti paggastusan. Ayan nga ro tinaglakwan tayo iti walis. Ay, mangtad ka tayo nak makichinday itong bigat. Ay, awanan ah. In shopping kon iti online. Anya? Inaala kon tay impa-order ko kan ni Isme. Ay, kastoy kat jay bado ni Mari Roseng. Jay ternaw abado na. Kuna na nga impaw iti anak na ija abroad. Ngam, ha? In-order nan sa mat iti online day jay. Ibagbaga na lang nga impaw iti anak na. Tapno kasla imported. Ha? Nalakamot lagayam ti presyo na dito'y online. Rubat ka darya. Ah, May naktulungan nga agmula iti papaya. Tano makamulat ha? Agdalusa kadag iti mulak aprotas ka na natag. ay, nagpudot. Na, Sikan ken adang amin papanak. papanam. Inak gumatang iti asen, ijay ilay. Apayawan lako da iji istaur. Ada, anggam, nangina. Nalaklaka ijay ilay. Parehas mo't lang tagpliti ka mga amapan. Sa anak nga aglugan, magmagnaak, tairampak, to'y terno abadaw. Anya, nangalaman iti badaw. Ay kat, as usual in-order ko, ijay online. Nanadarya, pudno aya ni Ismi ti pag-orderan nyo iti online? Wan idmount. Apay aya? Kuno overpricing ni Ismay. Ha? Kasano nga overpricing? Kat saan mat nga iso ti aglaklakaw? Ijay online mat day jay. Wala, ngam iso ti para order yo sanaya. Awan. Kano dakkel tinaynayon na iti order nyaw. Kun piki dagiti order nyaw. Padasin nyo ti ag-order kanya, tapasig nga original tinakaw. Online mat laang? Wine, ang sa bali mo ti pag-orderan tayaw, tatalagang original. Sana sinsinan ti produkto da. Anya? Sige man nga raw. Padasag tuman nga raw. Inton sumarunaw. Nakay. Kwartam man. Ay, pangalak ngay mo, kainalam mo aminayin. Apay. Di ka pa'y agla ko itimulam. Aya. Intun umay alawas pa'y nga agapit ha. Tapno agigid tanda maapait. Ay, itantan mo pa'y laang. Numabalin lakit din. Api ka maun. Intun umay alawas pa'y nga raud. Apay pangusaram iti kwarta ayamanay. Basta. Adda ko magatangag. Napuskol akaldero day jay kat. Sayang. Sapay nakasail. Kano nagaduma kaldero ditoy. Pangusaram iti adu akaldiraw. Ay sayang nga road. Tanakasail. 5 ka iti 50%. Napintas ti quality na dagijay. Basta ang kwarta.
Naimbaglakit din ta nagpailin nila kay. Ay, gundawayak aburasan dagito'y mula na apinya. Ay na, ay, nagdadakkel. Kan naluom da amin. Kan nagadugayam timula na akamatis dito'y. Kas kada tarong. Ay, burasag aminin. Tay nakilako ijay ilay. Rugya konti agburas. Naimbag nga oras mo, Elsa Balasang ka. Nanadarya, da kayo maggayam. Umay ka kumalakwan iti mula mi anatang kan prutas. Adaw, tilakok ita. Ha? Di man, ninanam nilita ti sigud apaglaklakwan nyo iti produkto yo? Ay kwa. Ha? Nagapa kami iti dayjay abakal. Iso asika ti paglakwak. Ang di mo ibagbagakin kwa na wan. Sekreto talaang daytoy. Tapno si kantuman ng ti paglakwak. Inton sumaronaw. Ha? Kwa. Alan, Elsa. Gatang mo dagiti lakaw. Promise! Si kanto man ng tipang tudan mi iti lako me inton sumaronaw. Ay na Fidel lakay. Ay, napan kan ijay uma. Kunak nga ron abapanak, agam sa paaklangan inton bigat. Ay sos, kat no naggapuak ijay. Adya tinaramid mo, Ijay. Ay kunak ngay nakagdalos. Agam awan mo tendag ijay bunga timulam. Ha? Apay, binuras mon aya dagitay bungat pinya. Kamates kantarong. Kanya binuras, kat inton umay pay alawas aburasag. Anya! Ay sos, awan damutan. Naburas mat aminan. Ay. Sino nga tinagburas? Ay, jak mo ang mga nudimano nandito'y tay agtatakaw itimula ijay kabangibang abarangay. Ay, awanan. Adan agtatakaw dito'y lugar tayaw, lakay. Simbang putin, te order mo na. Dagito'y nay, Ha? Ay na. Nagdadakkel akal di raw. Nagpipintas dapay. Una na. Ay, Quality talaga. ay, dagitay plato kan malukong ngay nga order ka. Di kita na, kita inyo, Ay na, ay, nagdagsan mo dagito yan. Una, ta na pupuskaw. Ganda dakay. Pang okasyon mo dagito in-order yun na. Wan, tapno ada mausar inton ag birthday ak. Tay bayad yung rodon, Adtoy, 5,000 pesos amin dayta. Ay, itay shipping fee na ngay. Di mo inayon di tayo. Na, mano ayat shipping fee na. 1.5. Na, Nalakadaytan. Tamamok jagi deliver iti order tayaw. Nagnginamot daytan. Kaslamot arakila tiluganan. Talaga kasta Sa nabalit, quality mo da kita. Ay. Agpaot iti mano atawain. Ay, wag gayam. Ag-order ka iti bag. Taingin na bag. Ang nalakalain mo siya ti pag-order niyaw. Noon ni Isme ako nagnina. Sige. Anya abag dagita ngay. Ay, yagyo pa iti 1.5 a shipping pay. Mga malipatan niyaw. Ay, awanan ti ila ako ta. Tatinakaw damatan dagiti natangkan protas ta. Lakay. Ay, mamwaklan wa sino tinagtakaw talag ti mana. Agam, sino nga iti atap mo? Ay, awampay. Ang no mamwak, ay ikak iti pagnakban na. Martiluwag ti mana. Agam, kasanungay no kabagyam gayam tinagtakaw. Maiturad mo adang ran. Ay, ure ka sitga nakabagyak. Ure ka mong ti pamilya no matakwatak. Ay, ikak iti pagnakban na. Ha! Nasaya tayo tagtakaw kat sambay. Basol day ta.
Day talag namnam ay ti ammo da nga ramidan. Yung overtime mak dagiti mulak ngam tinakaw da kidain. Ay ka. Wen nga rod awan lakit nga rudan ti ilako ta. Ay, sana balay. Tadapay dagiti mulak a papaya iti bangir nga umak. Ha? Ada pa'y ayam mulam ijay? Ada! Inak to burasan tayo sutila ko ta. Malulumdan, kin nagdadakal. Adu aya? Ado papaya amin ti mulak ijay. Nana, kaya mo negosyaw. Ha? Ay katuwin Anya ngay ang negosyo day ta. Gumatang kay tigaon, tay paabang mo no dagkasar. Kino nagnginaabang tigaon ita? Na, adala ka? Gagurder ta may sasit day gayain. Adda ba daw dagiti abay, adda gaon dagiti agkasar. Anya? Sagmamanungay. Saglalakalaan, kabailam day kanana, sikapay. Sige ay. Tapno adda pagbayad ka. Tulungan nak, tada aramiden ta, Edmond. Tulungan nak nga agburas iti bunga ti prutas may. Taintaila ko ijay ilay. Tangdanan ka. Sige. Day kalagayam. Areglado na. Ismay! Mabalin ka day, ano ag order ni Nana Madarya iti kumkumpormay. Kaya di mo alalaan ti order na, Ay, nabayagan asaan nga agpapa-order kanyak tata. Anya! Nay, kasino nga ti pagpapa-orderan na kag sa saruno mo dagiti isang sangpet na nga order na iti online. Ay, jaklaan mo tata. Ay, Ngam amangan no nasurunan ti agorder iti online. Ay. Ket ison mismo ti agor-order. ay nagluko day jayay. San unay nga importante dagiti order na. Ken kadwa nagagatangan na kababadaw. Ay, naade kay nga order iti online. Naimbag man, tada ka na yun kwarta ni Nana Daria, tata. Diyan nga rodan mo ti pangalalana. Malaksin iti pensyon na, iti kena senior citizen. Lakay. Naggapo ak ije bangir nga umam. Kuna kapasyar kumatagdalusak. Ang binuras mo matgaya mandagiti bunga timulam a papaya. Anya, sasawambay, jakpay nagburburasan niya. Anya asaan? Awan mo't bunga dan. Dagijay lababasit a bunga dati nabatay. Ay sos. Adan sa manan ng takaw. Ay, sana mabalintay to yan ang mapaspasamak. Pinagbigyak ida-ididamaw. Ngamita, sanan! Ha? Anya nga ti aramidam, lakay. Ay, masapul ang maambwak no asinaw dagitang agtaktakaw. Apay ngay akasto ti simangpot nga order ko, Edmond. Naging pismot alupot. Kan sinsinan gaun mo't daytoy. Pati dagiti bado ti abay, nagalas, nagbabasit pay. Namambaso ko dito nana, tas ikati nagpilay. Inorder ko laan. Saan kumaala ko dagita? Win ngam apay ngay akastoy. Nagpintas iti picture. Angam nagalas mo't gayam. Bayadam kit din tayo Tani binakapa kung di bayad na. Ay man, Jack! Jack alaon day ta. Saan nababalin Ngamin ka na orderan. Simang putin. Kung gayam. Nalipatan mo intay tay tangdan ko nagburas iti bunga papaya. 2,000 ti singirat. Tanagriga mo tinarami kaw. Ay, makaamo ka. Basta Jack alaon day ka. Period. Ada pa manaknak mo iti day tangay bagbagamid maun. Ada nagbidyo kabayatan ti panagburas mi iti papaya tata. Ada dito silpong kaw. Anya, no, tiyawanan ba'y na daryan? Kung isumo lang ng buras, itim mo na po kawamula yaw. Anya, ay kung di damag kanyak, no siyak tinagburas. Ngamiso magayam. Ay yawanan ba'y na bakbakitanain? Kung napayatang danan na, hindi na mo inintay. Kung di na inalat, imporder na. Iso ngayon lawlaw anak, ti asawa yaw.
Magibabayin ka bakbakitan. Gapo iti kagagatang mo iti online. Maramin mo ti mangloko kanyak. Basit mo't laba, nagdayta, lakay. Basit na banag nga. Kano nagdakkel ti logi ka nagijemulak. Nagbambanugak. Nakautangak pa yan iti inaramat ko kadagijay. Ngem inwaldas mau. Sure, lakay. Magibabayin ka. Agbalbalin ka pa yan ngolbon. Sorry talaga. Saan na maulit? Manjakon. Nadidigra akon. Tapi kimot jay si mangpet nga order ko. Wan babayin mong asawa. Agsinatan. Ha? Ni Fidel Mart. Nagrabaw arason ti pangisinaam kanyak. Saan ka di akasta? Aha? Ay, pakawanan na kuman. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikaso ka ni nanang. Anto'y tindanom yaw, nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki ak. Masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kay-kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay. Tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardeng nga gapa. ay, No anyat naknakan nyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta'y di suyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay inak si kaso ni Apong yu abakait. Apay, masakit niya apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu. Nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtidan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, aya paginteresan nyo pa'y laday jay. Dala nga roden inted na atawid yaw. Nangina ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ay sana da kayo tipang tidan ni apong. Ay sana mabali na. Agreklamo ak. Nukas na ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asin unto ka diti pangtidan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw inton matay kayon. Siyanak pa ya matay, Simon. Napigsaak pa ya nakaw. No siya, jak kayat adanunan tigas iti taon niyaw. Diyan may lamain yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa'y tikasta atawag? Saan? Napigsak pa'y laang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runaan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto itilutay kan balay na. Tasyak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agaramid iti istorya, Simaw. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak, tasyak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Simaw, anya man ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya kasta kayo. Ay, dito'y ulitag mo Almanan na pa'y laang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to inamarnal. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pa'y lang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayo ngagkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men, Simaw. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pailaeng ti inata. Urayan ta. No asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak, ti pangtidan na. Siyak!
pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapanasungsungaton ni auntie ija balayaw. Ay, uray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isong awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwin nga rod. Una yun dagi jay adadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pailaang mati aramid da. Uwan nga rod. Agkabsad da pa yung mga rod. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni apong ta. Malaka bagbagaan talata dagi ti dadakil ta insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, karya. Simon. Umay kasi kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, mas paboritom tayo inyag kao nanang. Bibingka kang turon. Mala. Idisuyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maut. Ah. Numabali, nuray sana. Ngagdigdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudutak iti paglabaryaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maun. Tasyak timang bantay ko ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid mo kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no may sa ni nanang ni taoy. Ay ura siyak. Maturog ak mo ditoy. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko midya mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikaso ti lalaki nga anak na. Nang runa ket adda trabaho na. Kasya nga ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inutil, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kaswan ti bagay. Tatang, papanan nyo? Apayan nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni apong yaw. Anya? Apay di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kayat, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ko ni apong yaw. Ha? Sip-sip day jay nga tiyaw. Ha? Amok tumula jay balay ni nanang ti almanen na. Ay, kudagpada kayo lang nga tatang. Uremot na kayo. Al-almanan nyo mo, di balay ni Apong. Siyak mo ta talaga ti pangtedan ni apong yaw ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karya. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga kat ti lokasyon di balay ni apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kay agnaod ni ijay balay, tanay, nakapsot kayaw. Umumaymat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ka nanang. Agnaid ka kanon iji balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo anya. Mapantayo na iji balay. Tayimpake ko dagiti kausyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't ngami na nakimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kuna na nakasigurado no alain na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, wine!
Kukwa na laang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas tananang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni Apong. Tadwa kayaw apang tedan na iti balay na. Tapag guduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay saan? Siyak laang timang tawid iti dayjay. Baknang mo't laang dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapanak kay balay ni nanang. Ta inak itrangka. Kino nakatrangkan. Intrangkan ni Uncle. Ay kasukatak at itidakdakkel ti tulbek na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laang. Apong. Ay, anak ko. Yung tapasama ka na akong yaw. Ang mesang sangitam. Tasaya ta si Mang Bad gayon tatang. Natayan ni Apong. Saanin nga gangangas. Anya. Nanang. Ay. Maya! Upay! Anya jay inya, wag mau ija kasinsin mau. Naan ano ni Apong yaw? Natayan nanti. Anya! Ay na! Natang kuya! Apay gay! Alinibasan da kami. Apay ay na! Di mo man laim bagamay. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam amang ipanugnag asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak Ta balay ka tinakagsatan ti angis na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talang agkapsatan no kasta kasimon. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay Uncle Mau. No ila ko yaw. Pagguduan niyaw, ti mapaglakwan na nang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ngam siya. Ad-adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni Uncle Mau. Agum matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakindin dyan balay dahi di Apong yaw. Ala, baybayan yun tatang. Sana bale, ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh, nasakit nga ron nakam ko kaniyan ti yaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo tatang. Ito julatan ka ni Auntie Dayjay. Anya pa ilat sapsapulin nyo aya. Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yo. Nakaw. Tatang, baybayan yung Dayjay. Ito julatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yo. Taawan maganap yo iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani Uncle. Saan nga raw? Abay, di ka makaaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramaraman pa yan na mismisuutan na no kwa. Umadaw tan dito. Tapno maliklikak jay kapsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatang kabalay. Anya, ay jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito iti ayan ti trabaho nanang. Makaamo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Umakaraktaw niti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tamangan no madamdama mga sawa kamutay. Hindi kaya ti makikabalay iti agbali na manugang ka. Iswa lumasin na ka niti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Am-amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka bintak tay nakbayadan ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururayo kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplit siya nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay.
nakasaritam ti aking balay. Imbagam mapantay ta ijay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik ta dakuntak na kunkwana. Aya, kunak man no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarik. Ngam siyak jak am-am mo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amutang araw ti papapananta, maray. Wen maray. Inted jay kumarik ta dre sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat a rubayan. Kanawan ka rubam dito'y. Tapasig magayam a for sale dagita babalay ti karubam. Huwag nga rood, maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takasla na baba dito abanda. Okay lang daytan, maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay nga inaguman na. Tatang, agsasao kayo man ang agmay-maysa. Hey, malaglagip ko nga raw, dinaramid di kabsat kaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. Inkay kitdig pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tata. Laban nga raw. Ilibrek mamba nga raw ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonin tapno adda kadwak. Hello Mare, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka kay din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak kaw ta makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatan ti plitik Maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay kaw. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga Rod Sapay adda mapag naman ipo DJ kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Hala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Mare Karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos na matan. Ay, alalahawon nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanong tuy kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Mare, tanay malayusan. Ay, saw. Agbakwit talangan. Ay, wad, Maray. Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay na, nakuya, nalayusa ditay, nagbakwit akaon, patingga-tinggid mo, tanti danaw, medya balay kao. Ay nawanay, nadadaalan, dagitay ka barbaro aref ko, kantay dakla tibay, kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain, kan hulugan namin, dagitay anak ko. Ay. Anya,
Apay nga analayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalaylayos ijay abanda. Idapaw da mo amaw kasta nakaw. No amok lakas jay jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay nakaw. Sige, umayak dita, paman nga sarding tito daw. Tagawid kayo paila dito eh. Kabagays, gatanga mo di balay kaw ijay lowlan. Ay sana manang. Jak ka sa pulan daytan ta adan balay ka. Ay, adang, pimbintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas dagiti anak ka. Sika ngay. Damag ka nalayos ka kanaw. Ay, hawin nga raw, nailaw anak anang gatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, nga maawa mo mang gatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay. Wala ka ila kumlata Adan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka, dapay siguro namnama malakok dayjay. Agam, hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak ngay di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam road. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Manganan na nang. Nakaluto akaw. Adyagay day talinutom amasidaan day. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Anya tiniliw mo ngay. Kat pasig nga agukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Bagay! Umayak man! Anda kayo! Madami ang kal. Madamdamay tayo ang mga nanang. Kalubak pa lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka kabagays! Mapukpukaw tayo kawitan na manukmay. Awanlat na idaw-dawas dito'y balayo kabagas. Ay, nainjak ang mukha Awan mo tinimay. kabagays. Dito yan sa bali ang manok ang kal. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandag iti manukmay. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Hamang anong nagtalaw mo tinang kal. Ag self-supporting. No saan da mga min na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pagpakanak mo't idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulumag dagiti manuyo ang kal. Sige tinakman sa pulay. Barang adalaang dito ikigay. Anday, ibagam man dagpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ginatang ko Dagpaiso, anday. Gagpaiso, ginatang ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan anya. Di kayo mamagsaw iti kasta no awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adu mo titarakan mo ang manok Hay! Adarog na pukpukaw. Inulit ko abinilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkelan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapanan na ngay ngatan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre, amok ti bilang dagito'y manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken
87 dagiti agit itlog. Ah, apay nagpiksa mo memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagiti manok ko ti makikaroba? Iso ang masiguradong at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong nga agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas. Ang mga nun at dala di takaroba. Kung nagtumot ngamin nga ipupukyaw, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang kon akasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da. May mayat no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apa-apadan. Unangam, napukawan ka niti manok. Amangan nun na yaw awanag. Sige man ta inak sa bulan ti manok ko. Krrr! Manok ko! Where are you? Manok! Angkay primaw! Angkay! Apay Ada nakita ka ba niya? Iti asidag ti balayaw. Ha? Banyas! Weng! Isulaki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw! Anya! Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di ti manawk. Anya! No kasta! Saan at tao tinang takaw iti manok ko? Saan, angkay? Krrr! Krrr! Ay, kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay, agsasarunumot ng ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas! Apay kas laburido ka nga. Pakpakan ka na kita manok mo. Ay na, kurang man ang titarakin ko ang manok. Ay, Anya! Allah! Apay nga. Agsasarunumot ng tipan nakapukaw ti manok mo, Lucas. wan nga ron. Ay, awanan. May ninot na maibos ti manok ka. Ipupok mo kaminan. Tadamot pupukan lagi ti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manon itin sangpet mo ang manok idirabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na lang. Am-amukan anday. Tinakaw mo dagi joy ang manok kanya. Saan? Napidot ko na lang arudin. Sige kita rumara. Inak ila ko dagiti manok ka napidot ka. Isublem dagi ti manok. Saan mo ako ka dagi jay? Pangisublang ay kadya maamamot aking kuka. Napidot ko na lang arudin. Nagtalakay man. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo, Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay ti tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabi ay. Sagay sa iti rinabi? Kiway! Manumila tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawanak matlang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana, nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saanin, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya ti kastangar aramidam? Apay di ka makonsensya. Haw? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo ti biyag ka. Anday pangaasim. Sardagam ti kastangar aramidam. Kasanon numatiliwan da kang agtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang aruday. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahi ti kastay. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitam pa'y. Rabi manay. Gundaway ko maninday ti ngagta ko iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno dami ilakaw. Ay, idapag pa iti silaw ka. Oray ta, mo matiturturungat. Kan may sa silagmay. May maya noon silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kaniyak.
Nay, ano day tag-igpila man day? Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao, isa na manok. Ha? Nagloko kan. Kat manok mo lati kawitan ha? Nangalaam di tayo. Ay kaginatang ko ah. Ha? Sige itag, dardarasak paray. Adda nang ko maipapankin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaro ba? Ha? Adda na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti ka naka. Nangrunak itawan pamanagnik ko. Ngam kasaritam kumalatan Ande. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka, Bagis. Kasaritak to. No, da pa man da kay parangdang, tasang uida. At daya may parangdang ay bitin siya. Ngampod numat nga may nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga rodagi jay. Gidaduma ka mapipidok ko kung itag da. Basta di ka agar-aramid iti saan anasaya at tano matiliwanda ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na edak pala diti balay. Jak pala rumrumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jakmat makit-kita ni Ande Lucas. Iwan nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan ngagpakpakita? Un nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awan ang tinatakawan. Kunam, Ay, walaan niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkuhana ah. Delikado dahi dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Krrrr! Umay kay mga nine! Krrrr! Anyat ay ayabam di ta, manok. Kat nakapupok mat nagitay manok tayo, Anday. Unay kidin, ay di kay ngumaniwa di ta ah. Ang kurkura lata ah. Tabarang nga daw may nga abuyaw. Krrrr! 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 Na. Dagita na lang. Ay, sigay, mangang kayo na. Manok te kaaruba da kita. Di umbayan nyo ata umay da karub, mangan. No'y marubayan da. Manok tayawn. Anya? Nanang, mga sawa ka. Nay, asino ti asawaan? Kaya dyan nubiyak ah. Adayo nga min ti lugar da. Iso jak yaw awit dito balay. Tiksmik ko nga main. Ngam nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya uray simple la kasara. Uray may salababo iti handa ka mabalinan. Ay, kit na saya at ano mga asawa ni Anday manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwen. Tadanton asawa na abangan awakan kwa na no bilang. Tano siyak, di nak madengdengan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba guys? Tapno makasagana ah. Itatanal pas ti kasaratan dyan ay. Agawid ta di lugar main. Tay, jayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man wag na agtapay diti balay. Maburi nga dito. Awan mo mararamid dito lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan iji talon, ano kaya mo? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar main. Tamas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito. Diya marami di kaya-kayak ko dito. Kay-kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin am-amo dito lugar yaw. Ure kaya ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito eh. Basta kawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang hindi agaway. Ay, isa na. Sumurot akan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawak. Iswa nagawig kamay. Ngam, apay kastati sa uyong ay.
Kasla diyo kaya tikada man ang dito lugar tayo. Sa tagasta, ay, nay, palagipan ka hindi At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noon niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidin ita. Aday ta kay man ako na ako nang kay. Sagbaya bagbagan na. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kay lanasan, Juan. At papada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag saya atam ti bagbagat. Agbain ka kumait asawam. Agbalbaliw kan anday. Ay, no kasta. Adamanan day jay nga Andy. Hoy, ag naigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya. Hay, delikado man nga ruden Amok ti mo sa Lukas. Gambarang agbalbaliwan ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga ruin. At ang asawa na ang mga nawakan ko na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro ang tiwagas. Tapno agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Juan, Ay, siyak ni Lucas. Karuba na Andy. isakmat ni Janet. Ay, naimbag man ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa iti naasawa na. Ay na nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayo nga agam amo ko ni Andy. Sakbay ang nagkasar kayo. Nabiit kamla nagamam mo. Sumagmamanula abulan na nagamam mo kami. Nagkasar kami. Ay, ganern. Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kwa, ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing puta kanayon ni Andy. Ande, akin manok iti magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abugam ma, maruam da kita. Ay, saan ande? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya, tapay ati libo may. Kat amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Expertak nga agtiliw iti kasta. Ha? Mala, inkay saganan dagiti Ricardo ande. Tanay mas ti si datayo ita. Nay, akin kaldeng dita insang put mo, Janet. Nakitak man ni Jedalan nanang. Marikmek ka marikmek. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawanda. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday laka, ayan mao. Anday, isagana mong tayo sukatan ta dumari ka daw. Woo! Ay na, kunaknuadan mga tipakan ni Ande iti panagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam tinasawa na. Ay kasanudaytan ngay. Nukasta, kalding mau jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na barok. Wala na Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Darasam tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday je balayo ti kalding ko na. Wan! Ala darasam, mapan kan! Nay. Apa yan niya nga iti surat nanang? Sumon day takada kayo nga gasawa. Ha? Apa yan nga da sumon may? Kasta tirumbang ka na kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insuro ken ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mao. Iso asangwan yaw tinagbasulan yaw. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan yu iti asawam. Iso asangwan yu ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultada ka no lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmulta ta bakit? Naimbang ata na siyanda ka data.
Pinagbigyan data, ngagdiskitar ta pa iti pagmulta ta. Alam, san titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Ah, Agtrabaho kayaw, tapno da pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang, Saan aday tagnamnam ay ti amuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday ta agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kasta nga ramen. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw.